Hugdanong gihimaka sa Roslyn Jean Pelly Command sa New People's Army nga ilang kauban o sakop sa ilang grupo ang individual nga nadakpan sa hiniusang operasyon sa kapulisan o militar sa barangay Mabini human ang engkwentro ni adtong Hunyo 1, 2026. Sa payag sa grupo sa NPA, na-recover gikan sa suspek ang usa ka granada, armas o gingong ilegal nga droga. Din giklaro sa NPA nga wala sila bisan unsang kalambigitan sa mga persona o sa mga nakuha nga kontrabando. Nga niini, nagpagawas usab og babahayag ang maong grupo sa retibong engkwentro sa nisgutang pizza sa barangay Tamlang sa maong syudad nga nahimo matud pang malampuso ng ilang gihimo nga aktibo nga pagdepensa human sila ang unang nagpabuto batok sa mga tropa sa kagamahanan nga may resulta sa pagkamatay sa army nga si Private First Class John Ray Brasil. Sa karon, wa pay tubag ang militar sa 79th Infantry Battalion Kalabot sa maong pahayag sa NPA. In the heart of changing lives, kini si Brigada Bong Iskoro sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Music and News Authority.